So, kabalo ko na mo yung mga tinipigan nga angayan yung ipasalamat. But ako sa nang huwa mo, next Sunday, bahalag alas 2 na tamahuman, at to nato ipagpasalamat because today, na ako'y wali sa tubigon. So, human sa ato ang morning service, sutoy ko padong og tubigon. And also the camp sa sa leader sa coming camp sa mga kabatanunan, they have their first encounter sa Bilar nga himuon karong hapon. So mauna nga ato dyan na siyang paningkamutan nga mahimong na ajoy kadaugan tanan. And tabang isad ko ninyo og pray sa kaning camp dito sa Luway, ang camp sa Balilihan og ang youth fellowship sa Hall Tubigon nga karong himuon karon nga hapon. So ato nang i-pray mga igsoon. Before una, atong palakpakan ang Dios sa pamilya. Sa atong visitors karon si Kyun Yun Shim. Na dire atong palakpakan ang Ginoo. Nakaabot ni sila dire. And then Myong Bek. Okay, pakpak. Oh, si Myong Bek. So Yishim. And then naa dito ang duha ka bata ngayang igsuon si Sonny Hashim, Jim Yong Shim. Ug nanya mo yung mga anak pohon pangalanig ingani ba? Okay, and wala lagi na appeal dire si Samonim Lejinyang. So wala din si Reverend Beck, wala si Chanjo, pero naagihapon si Samonim yung pamilya. Nagpray pod mi sa imuha. Ayun nagkamingaw-mingaw kayo diha. So mao na siya. Dili ta maglangay sa mga karon pa jud nakaanhi pod. Kay wala atong Huwebes ug Miyerkules. Mayong buntag natong tanan. Kabataan, batanon ug mga hamtong mayong buntag. Amen. So, let's all stand and let's open our Bible in Mark chapter 2, 1 to 12. Mark chapter 2 verses 1 to 12. And I'm gonna read Visaya, pero nata diri pod ato ning English unya for the sake nga masabtan nato tanan. Ayo kabalaka. Naputay ginagmayng English. Okay, napata. Amen. So, ang Mark chapter 2 verses 1 to 12. Ari lang tabasa dire. When he entered Capernaum again, and after some days, it was reported that he was at home. So many people gathered together that there was no more room, not even in the doorway. And he was speaking the message to them. Verse 3, then they came to him bringing a paralytic carried by 4 men. Since they were not able to bring him to Jesus because of the crowd, they removed the roof above where he was. And when they had broken through, they lowered the stretchers on which the paralytic was laying. Seeing their faith, Jesus told the paralytic, son, your sins are forgiven. But some of the scribes were sitting there, thinking to themselves, why does this speak like this? Why does he speak like this? He's blaspheming. Who can forgive sins but God alone? Right away, Jesus understood in his spirit that they were reasoning like this within themselves and said to them, why are you reasoning these things in your heart? Which is easier, to say to the paralytic, your sins are forgiven, or to say, get up, pick up your stretcher, and walk. But so you may know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins. He told the paralytic, I tell you, get up, pick up your stretcher, and go home. Immediately, he got up, picked up the stretcher, and went out in front of everyone. As a result, they were all astounded and give glory to God, saying, we have never seen anything like this. Magpray ta. Gracious and loving Father,
Thank you, Lord, for the love that you have given to us. Thank you for the grace and the peace. Thank you, Lord, sa kusog, sa strength ni mga mo. We pray that this morning, every one of us right here, O God, makasabot og ayo sa imong mga mensahe, Ginoo. And let us acknowledge, O Lord, that we are nothing without you. Apart from you, we can do nothing also. Thank you, Father God, that everyone nga imong gidala karon dinhi, tudluan, i-correct, i-strengthen, imong nga badlungon, O Diyos. Salamat kaayo. And bisan, O Diyos, sa pagpanulti sa imong mga pulong, no human understanding and human wisdom, but kaning tanan, O Diyos, is from above, O God, the heavenly wisdom among madawat karon. Thank you, ang mga kabataan dito sa likod, kadtong our children, O God. Thank you, Lord, nga naasad sila makatunan and dili kawang ang labor sa nag-volunteer, naghalad silang kagalingon para pag-atiman, pagtudlo sa mga kabataan. And thank you, Lord, for the life of these young people, even for the adults, O God. Bless us with your word today. In Jesus' mighty name. Everybody would say, Amen and Amen. This morning, ang atong isgutan, mga igsoon, giuluhan siya paralyzed faith or crippled faith. Ang pagtuo nga bakol. Ano yung sa Tagalog ng crippled? Lumpo. Walang magawa. So, crippled faith or paralyzed faith. Muna ang atong hisgutan this morning. So, dagan kayong mga rason nganong mahitabo sa usa ka tawong lumpo siya, paralyzed siya. Dagan kayong rason. And then, ang atong makita, what we see is the outward result. Bakit nagkaganyan siya? The outward result, being blind, being kanang crippled, that's the outward result of what is happening in the inside. Because ang atong nga gitanaw karon, ang atong nga gibasa karon, usa ka tawong paralisado. Nga kung kita mga tao magtanaw sa nahug man tingali ni sa building, natagak man tingali ni sa sakyanan, mao ning na-paralyze siya. But the main, si tawag ana, ang tinugdan, ang hinungdan, ngano nga lumpo siya, nganong paralyze siya, it's because of his sin. Nasa'y sala nga gitaguan. And nations, society, company, businesses, churches, families, individual, we are paralyzed because of the sin we have in the inside. Kining na mga nasod, mga igsoon, ang kalibutan, ang mga negosyo, ang mga company, ang mga simbahan, ang mga panimalay, ug ang kada usa nato paralisado tungod sa sala nga naa sa sulod nato. Kabantay ka ang tawo na sala, di ganahang maglihok-lihok. So, gusto ni Lord nga i-open niya ang kada usa nato nga walay problema sa kining outward sa atong pagkatao, but the problem is in the inside. And that's the sin nga nagpuyo sa ato. So before ta mo ato ana mga igsoon, let's turn our Bible in Colossians chapter 3 verses 5 to 10. Colossians chapter 3 verses 5 to 10. Ako ning paspasan pa rin kamutan ng nako pod nga makaya nato ni, makuha ra nato ni tanan, masabtan ra nato ni tanan. Let me read first in Bisaya. Colossians chapter 3 verses 5 to 10. Ingon siya. Busa patya na ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo. Sama sa salawayong pagpakighilawas, mga lalaki og lalaki, babae og babae. Akong klarohon parang maklaro gud. Bayot og laki, tomboy og baye. Salawayon ning pagpakighilawas. Outside marriage, dili pa mo kasal, salawayon na nga pagpakighilawas. Unsa pa? Mga pagpakighilawas sa mga hayop, muni gibuhat sa mga taga-Sodoma kaniadto. And then ingon pa diha, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon og kahakog nga maoy usa ka paagi sa pagsimbag Dios.
we Christians, we don't worship and bow down to these pictures and kini mga gimugna nga mga larawan. Wala ta nagayukbo ana. Pero kung nataaning salaa, nagsimba gyapon tag Dios. Kay unsang sala nga ato wala nato gilit go, mao man na ang ato mga Dios. Now listen to this. Now, ingon sa verse 6, kay moabot ang kapungot sa Dios sa mga tawo nga nagbuhat niini mga butanga. Kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong kailibgon sa dihang naghari pa kini kaninyo. Ang verse 6 tanawan ning verse 6 dire. Ingon siya sa verse 6, because of this God's wrath comes on the disobedient. So dunay kasuko ang Dios. Galit na galit si Lord tungod aning nagbuhat ani. Wala, I don't care kung nagbasa kag Bible, nag-isa kag kamot, nagbayaw, nag-worship ka ni Lord, nagunsa. Pero naani mo ning mga butanga, lagot si Lord. Ngano man, kabalo si Lord nga kung naani mo ning sala, dili ka productive, di ka makabuhat og maayo, di ka makabuhat sa iyang kabubuton. You are paralyzed because your faith is crippled. Kasabot aning crippled? Kimay, walay mahimo, di ba? So kung naani siya, problema kayo ni. And verse 7, tanawang verse 7. Kay kaniadto na kinabuhi kamo sumala sa maong kailibgon, sa diyang naghari pakini kaninyo. So, kadtong mga pagkinabuhi nato, nadiritanan, ng mga kasuko, unsa pa na diha. Muni naghari sa to kaniadto, pero karon kung naa pa ni nato, mauni nag-crippled nato. No? Bisita pangutan nang naingani man ko, ngayon ingani akong pamilya ngano, naay naka-crippled, naay naka-paralyzed nato. In verse 3, tanawa, apan karon kinahanglang biyaan na ninyo kining tanan. Unsa man na? Verse 3 ba na akong ibasa? Verse 8 di ay. So, but now you must also put away. Everybody say put away. Ipalayo all the following, like anger, tangtangan na lagi ng imong kasuko. Sa nadato nakasikag kasuko. Next, wrath. Kanang nakay kaligut-gut sa imong kadto, nakay pagdumot, malis. Malisyoso, slander, filthy languages from your mouth. Kanang hugaw kang manulti. Bastos manulti, mamalikas, kinsa diri hilig sigig sultig buanga. Gimo na nimo ng ekspresyon. Pistiha pud ka, uy, nakapalit magkagbagong sinina. Hala, animala ka, uy, nakapalit yung sapatos. No? Yung bata, kakaon niya, way sudan. Balikason pa ko, yawa pong bata, tagaig sudan. Di, ingani ni kabold, ako dyan yung istorya kay ingani ta sa itong mga panimalay, ginoo tag na simbahan. The word that comes out from our mouth during Sunday is, praise God, thank you Lord. Pero nanata sa itong balay, all cursing na dili itong kagawad. Tanan nga pagpanonglo, manggawas sa itong baba. Tinuod, abadlong ang anak, pistihon, animalo na nimo. Yang anak dili siya mutubag nimo, pero may pinalingi po siya. Walay word, pero yawa po niyang gisulti. Ito ipatangtang na, kanining mga hugaw, mga bastos, nga mga pagpanulti. Naapa ba ka? Okay, verse 9. Look at verse 9. Okay, do not lie to one another. Oy, mga bakakon, palihog yung amen. Katong wala na makak, labang bakak, wala ni tingog, labang bakakon to. Do not lie to one another. Ayaw nagpamakak sa usag-usa. Mga bana inang pamakak sa mga asawa inang pamakak. Uy, mga anak, nagmodyol mi man, nagmodyol. Nami project, nami thesis. Kabantay mo si Sarah. Sarah lied to the king. Sarah said, he's my brother. But the truth is, si Abraham, iyang husband. But she said, he's my brother. Kinsa dire, igsuon na ako.
Nya kaulahian, hilak malagi ka. No? And then si Isaac, ano yung ginawa ni Abraham? Doon din nangyari sa anak si Isaac. Isaac, he said to Rebekah, if they will ask you, kinsa ka, just say, you are my sister. Nga naman, hanlok siya patyon. So, namakak si Rebekah. And that is why pag abot sa unahan, pirting kadlo ka ang naitabo. Kung wapag yun na mo, ingon kang, dili mo husband dili mo couple. But in a distance, nakita mo, you're hugging each other, kissing each other. Pastor, di may uyab. Pero ang inyong binuhatan, magtiayon. Saan tao na, oy? Inga na ang may tabo. So, nagkuhan sila, namakak si Rebecca kay gisugo ni Isaac. And also, Sarah lied because Abraham instructed her. Nakuha na to? Namakak, tungod kay ginan man nga, man isulti. Manipulator ni si Isaac o si Abraham, no? But ingon, Lord, kay tungod ngay Kristohano no ka, do not lie to one another. Especially to God, since you have put off the old man with his practices. Kay gihubo naman nimo ang daang pagkatawo o ang tanan nga mga ginabuhat nimo kaniadto sa imong daan pang pagkatawo, gihubo naman to nimo. Kay kung wala pa nimo hubua, kang wala pa nimo gipot off ang imuhang old self, now you are paralyzed. You are crippled. Your faith is crippled when our old self suot pa nato. So kinahanglan siyang ikuha na verse 10, and have put on the new man who is being renewed in the knowledge according to the image of his creator. Ang sabi daw, hubo na nimo to imong pagkabakakon, imong itong tanan nga mga pagkasuko nimo, imong kalagot, imong gihubo na nimo tanan, and you have put on the newness of Christ in your life. Ang kabagoan ni Kristo imo nang gisulti. That is why careful na ka sa imuhang pagpanulti, imong batasan, imong pagpanglihok-lihok. Ampingan na nimo na. Nganuman gihubo naman nimo. Verse 10, manata? Okay. So ang punto diha mga igsuon nga parang dili ka paralyzed, dili ka ma-cripple, ang imong pagtuo makalihok ka tungod ana nga pagtuo, ayaw pagkinabuhi sama kaniadto. Nga dali ra kay nimong pagpamakak. Kinsa man na ako igsuon, kinsa man na akong igagaw mi. Unya sila na di ay. Dali ra kayong makapamakak. Pila may sweldo ni mo ron? Ingon dayon nga 2,500 ay nabili nako kay 1,500 po nabayad nako sa kantin, pero 500 ra iyang gibayad sa kantin. Ang naa siya ay 1,000 mabilin ba pang beer? Mamakak ba? And you know what? Ang mga bakakon sa Bible, the Bible clearly says that Satan is the father of all liar. Nya nata diri gasimba, bakakon gyapon ta. Hala no? Gasimba kas among papa? Okay, let us praise the Lord, worship the Lord kanang sa pagkatinuod nga you are son and daughter of God. Inga na ang atong paagi sa pagsimbas Ginoo. Next. And Ephesians chapter 4 verse 22 to 24. Ephesians chapter 4 verse 22 to 24. Nanata, mao gihapon ang message pareha sa Colossians, ang Ephesians. By the way, ang Ephesians o Corinthians, kana siya 13 epistle, si Apostle Paul may nagsuwat, ana. Okay, listen to this. Ingon ang verse 22, you took off your former way of life. Gihubo na nimo tong imong daang pagka makasasala nga tawo. Tong ikaw sa una,
katong pagkabisyoso nimo, katong pagkalibakira nimo, katong pagkahilabtanon nimo, katong imong kusog kang mang-lockdown, katong taas kay nimong panglantaws imong kaugalingon, katong competitive kayo ka nga di ka gustog malabuan. Old self to nil mo nga imong hubuon. Ningon siya diha, you took off your former way of life. Being a liar, anger, malice, all of that. Imo na tong gihubo. The old man that is corrupted by deceitful desire. Ingon siya nga, kadtong imong daang pagkinabuhi, pagpakamakasasala kaniadto, mo to'y hinungdan nga nag-anam og kadugta ang imong, nagkamaot ang imong pagkinabuhi. Diba? And then in verse 23, you are being renewed in the spirit of your minds. So naa sa sulod, gisugdan kag bag-o sa sulod. You can jump higher, you can dance, you can do everything, but if inside, sa sulod nimo, crippled ang imuhang love the Lord, crippled ang your faith of God is kanang crippled siya, you can do nothing. No? Tinuod? You're being renewed in the spirit of your minds. You put on the new man. So, gidawat na nimo ang pagkakristuhanon. New man is exercising what the Bible says. Practicing what is written in the scripture. Muna, imong gikinabuhi unsay naa sa Biblia, that is new man. Hello? Imong ikinabuhi ning naay nakasuwat diri, muna gitawag bag-o na kang tawo. The one created according to God's likeness and in His righteousness. So kung imong i-apply ang unsay nakasuwat sa Bible, muliwat ka sa Dios. Ang imong pagbati liwat sa Ginoo. Imong panglantaw liwat sa Ginoo. Ang imong pagpamuhat liwat sa Ginoo. Ang imong practices sa kinabuhi liwat sa Ginoo kung imo daw i-aplikar unsay gisulti dinhi sa Bible. In purity and of the truth. So, ang pagkaputli ug ang pagkamataro nga dinhi as Biblia imo ning i-apply mo na makit ang bag-o na ni siya. So, you are now free. Gawas no na ka. Okay na ka. Because of what? Kining purity and truth. Unya, ang imong pagkinabuhi is in accordance to what God says in His Word. Okay? Nasamtan na to? Ang imong pagkinabuhi nakabase na og unsay gisulti sa Biblia. Okay. In verse, ato ta mga igsuon sa, okay, 1 Peter chapter 4, 2-4. So, kung gawas no na ka, naanan mo ang kanang gitawag diha og kanang total nga freedom, mauni ang imong pagkinabuhi. Ayaw nagkatingalang lautoson ka. O mga papa na, mga papa. Pag dito sa inyong trabahoan, mag-ampo kang mukaon ka, sila wala nag-ampo, imong gisangyaw si Kristo. Gipakita nimong bag-o na ka, og lahi sila. Imong gipakita nga bag-o ka, sila naa sa daang pagkinabuhi. Nga nung madlok man kang kansawan ka. Shh, mga una, tulog-tulog ang kadiha. Nga naon man kanila? Mula, gaampo ko. Hello? And some of you, okay, naa ka dito sa imong trabaho, ang imong mga co-workers, ang tawag nila sa imo, Pastor. Pastor Roger. Dali, Pastor Roger. Pastor Junjun. Pastor Bernard. Pastor na dahil karon. Pag nasuko ka, wala ka na kinabuhi sa new life. Na kinabuhi kang sama nila. Kaya ang Bible nag-ingon, when somebody is persecuting you, be happy because you are blessed. That's for the sake of Christ. Why? They are persecuting you. Tungod na ni Kristo mo nang gilutos ka mo nang paglipay. Pag na mo, Pastor Jimar, amen. Ano na yun? Pastor, amen. Ana na yun ka. Di kay, o sobron, tanggal imong doha kang ipon ron. Kung postiso na, pahimo yung karong bagong postiso ron. So, kung ingana ka mo react, kung naay mo lutos nimo, nagkinabuhi pagyapon ka, being your old self. Ang daan mong pagkatawo. And what God wants us is magkinabuhi lagi tang Christ.
Christian. And the word Christian, gikan siya sa word nga Christ. Muna itawag ang Christian kay Christ, followers. Dili man ay padaghanay o tawo ang church. Padaghanay man ay tinuod nga Christian. Ingana man ang church. So, ingon diha sa 1 Peter chapter 4 verse 2 to 3. In order to live the remaining time in the flesh, no longer for human desires, but for God's will. Ingon siya, ang atong mga pagkinabuhi na, dili na naadiha sa mga unod nun. Basahon is Bisaya, kay lisod kayo. Diha rata, stay di sa kadiha day. So, ningon diha mga igsuon ang 1 Peter chapter 4. 1 Peter chapter 4 verse 22 to 24. Ay, nga naman kang naadiha sa Juan, Pastor. Ato tas Pedro. Okay, napata, amen. Naitulo kabok ni amen. 1 Peter chapter 4 verse 2 to 3, tanawa. Busa sukad karon. Kanang nas imong tapad inasukad karon. Kos gabi kay mga wagahapon namin na nasukad karon. Sa English na from now on. Yuga kayo. Nganaw nimo. From now on, busa sukad karon. Pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios ug dili sa tawhanong kailibgon. Again, no longer for human desires but for God's will. Ayaw na mo pag kinabuhi nga tawhanon pagyapon inyong mga panguna-una kaisipan o mga pagbati. Pero pag kinabuhi mo nga uyon sa kabubuton sa Dios. Why? In verse 3, nag-ingon sa verse 3, igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa walay pagtuo. Unsa man to? Ang inyong kinabuhi kaniadto. Kinabuhi kaniadto. Amen. Kinabuhi former nga pagkinabuhi. Igo na ang iyong pagkinabuhi kaniadto nga puno sa kalaw-ayan. Again, kalaw-ayan kinita na mga kini mo'y nagparalyze sa atong faith. All sins nga naa diri mabasa nato. These sins paralyze us, especially sa atong faith sa Ginoo. Sabta na to? Naklaro ra? Munas ginhawa na ko, no? Okay, padayunon na to. So, igo na katong mga kalawayan kaniadto kaulag og paghubog-hubog. Mga kaulag, paghubog-hubog, kining lust of the flesh, common gyud kaayo ni. Bisan pagurog maminyo nag 40 na iyang asawa, mulingi ra gyapon sa uban. Mutihol ra gyapon sa uban. And you know what? Kaming mga lalaki, when we reach the age of 80, our feeling is still 19. Di ra ba mamuto, oy? Bitaw nang mo kihat-kihat pa. Tanaw kaya po. Tiguwang na. Nga naman, wala may changes ni ang imong gibati, wala man ay pagka. Pero, kung ing-ana gapon ka, you are living in your old life, in your old ways. And dapat na siya bag-uhon mga igsoon. Asa na ganita, padayonon sa nako. Igo na katong inyong pagkinabuhi sa mga walay pagtuo. Ang inyong pagkinabuhi kaniadto sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, naghinubra nga hudyaka. Kabalo mo kung saan yung nanghinubra nga hudyaka, mga igsoon? Bahala gulay malungag, bahala gulay bugas, bahala gulay tigom, bahala mahal gasolina, bahala mahurot ng sweldo. Hala, hudyaka. Tagay pre. Buntagay. Let's morning the night.
And then mamauli, digin kay kadlawon, buntag ng, I did it my way. Nang hinubra nga hudya ka. This is it. And unsa pa ilain mga igsoon. Kanang chorusing. Ay, saan naman ko? Nang hinubra nga hudya ka, pagsigig inom o pagsimbas mga Diyos-Diyos. No? Tikita ni mo na sa una. We went to the church. We practiced our religious thing. Ngadto tag simbahan and then manindog tang tanan. Tindog. Ginoo na nimo napud nako. Ingana, balos-balos ba? And then pag uli ana, padung sa bulangan, padung sa bungan, padung sa tagay, wa na tos barkada, nas majong, tungit, manok, kadutanan. Lawlessness and idolatry. When we see lawlessness, wala na form of godliness. Bisan gamay. Manawag ra Ginoo magbangga na. Banga, Lord. Kabayan na gyud ko. Lawlessness is the absence of godliness. Muna gitawag niya lawlessness, idolatry. Di man si Lord imong gisimba, tama kas idol gasimba, so kay paralyze man ang imong gisimba, maparalyze pud ka. Not physically nga kaning gyud man ngana na ka dito. Dili. But paralyzed in faith, in your love. Because you are worshiping idols that cannot talk, walk, jump, and dance. And so, ikaw po mahimong ingana. Muna gihisgutan din eh. So in verse 4, in regard to this, kining tanan nga mga sala nga tong gihisgutan dire, in regards to this, tingon siya, they are surprised that you don't plunge with them into the same flood of dissipation and they slander you. Sa Bisaya, mga igsoon, ingon siya, tungod ni ini, kay di naman mo mubuhat, sama sa ilang gibuhat, mo nang yaga-yagaan mo nila. Lutuson mo nila. Basahon na ako sa Bisaya, berong di tamang ugat og adyo, ane. Verse 4, apan karon, ang mga walay pagtuo, nahibulong nga kamo dili na moduyog kanila. Sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi, busa gipakaulawan kamo nila. Tanawa? Og di na kamo uban nilang mga libakira. Og dili na kamo uban nila nga mga drunkards. Dili na kamo uban nila nga mga evildoers. Dili na kamo uban nila nga mga tawo nga walay Ginoos kinabuhi. Di kamo sabay sa unsay ilang gipanghimo. Matinga daw sila. Sure. Pastor. Di ba mo ingana sila? Kansawan ka, tama? Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Inganaon kanila, tama? And then ikaw po, kaya wala lagi kayo basa-basag Biblia, ang Biblia nag-ingon kung inganaon ka, paglipay, sa diyang giingana na kanila, nalagot. Sobron, kausa na lang. Ang lapok sa kanal, balhino na kos kalsada, ikaw kung gipule, sige ron. Sige. So they are amazed. Why? Classmate ba yan mo sa una? Gibuhat ang tananing butang. But now they are amazed. Saan mo na si Bro Bilar? Ano ba? One shot. Usara. Respeta na ba? Minggo ragot ta? Di man ni sala. Wala may hugaw nagsulod. Sala di ay. Ngunong Bible ang mahubog.
Napandol na. Kaya nga naman, parihar gini. Ay, pakpak ang yawa, oy. Hello? Naapoy. Ada testimony. Share the goodness of God. Nagibuhat niya sa imong family, in your life, in your career. Come on, testimony. Share. Di mo share, pero patsismisa. Haguan naman yung ani nga mga Kristohano, noy. Mori sa atubangan, mauwaw yung kumo testimony, pastor. Pero dito, bahala ipangkiha, halaliba ka na gayon. Why? Our love towards God and towards our neighbor is already crippled, paralyzed na. Because of the sin. But when we practice being in the light, kanang, nakos kahayag, imo na ikinabuhi. Hindi nga sa, grabiha man yung atong gunner sa una. Kasabot mo gunner? Tigtagay. Muna gunner, okay? And now, di na kamugunit og baso kay Biblia na imong gunitan. Ang uban ato mauwaw pag yun magdalag Biblia mo simba. Remember the word of God. Kung imo kong ikaulaw po doon niya kanako sa tubangan sa kaumahan. That's what Jesus said in His word. When you are afraid of me, when you are kanang imo kong gikaulaw, bantay jud ka. So, munay gusto ni Lord nga kinahanglan nato masabtan diha pag-ayo. Ayaw nakakatingala nga nung kansawan kasdi mga magtotoo. Nganon na siya. Dapat mo na naikalipay. Pag naman ko mo lotos nimo, that means nga naanay na usab sa imong kinabuhi. Kanang naa ka sa church, pero sige kag istoryas imong tapad niya na nagwali, naawa pa ka na usob. Dako kog tingog no, pero ga-smile kung nadre sa tubangan. Okay? Ano ka mo diha? Oy, especially sa gawas, pagbantay, taon mo, oy. Nangunsa naman taon-taan eh. Pangmata na yung taon-ta. Okay, 2 Corinthians chapter 5, verse 17. 2 Corinthians chapter 5, verse 17. And praise God, today, I am not Pharaoh. I will let you go early. Kaya na ko lakaw sa tubigon. Okay, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kun si bisan kinsa nga naiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan, wala na. And the new has come. Bag-o na ni nga Luz, bag-o na ni nga Nilda, bag-o na ni nga Tata, bag-o na ni nga Giselle, bag-o na ni nga Bernard, bag-o na ni nga Princess. Kay unsa di itong sa una nga Bernard, manabong mo to. Ayo iyabo na pastor. Di na jud ko ano ron. Unsa man na itong Luz sa una? Si Kuya Gaspar og mga anak may mutubag na diha. Unsa man na itong si Nilda sa una, si Tata sa una? Why is it that 2 Corinthians 5:17 says, if anyone who is in Christ, this is Christ, if anyone who is in Christ, he is new creation. Nga naman, si Christ na, si Jesus na makita diha nimo. And then ingon siya, the old things has passed away. Masa man to? Di ba kira kaniya to? Karon manangyaw na. Amen? You are gossipers and now you are a preacher. That is what we call the old has gone and the new has come. Grabe rin akong ay, napa. So, there is a new creation. New creation. Imong dila, di na katong dila kaniya to.
This tongue. And your ears is a new creation. You don't hear, I don't need gossip in my ear. I need the word of God. That is new creation. I don't utter any filthy words. But musangyan ako, mushare na ako sa goodness of the Lord. That is new creation. And you have your cell phones and all the gadgets and naadihang tanang mga download like, mga lust of the flesh na diha sa imong gadget. Duta. And wala na kaana. Now, you are reading and reading the Word of God. Keeping the promises of the Lord. Why? The old has gone and the new has come. Unsa man itong old? Ingon si Peter, ingon ang Ephesians, ingon ang Colossians, kadto nagparalyze nimo to. Tung imong mga pagpakasala. And if anyone who is in Christ, we are free. We have freedom. And let us enjoy the freedom that God has given to us. I-enjoy nato ayo ang kagawasan nga gihatag ni Lord kaniadto kay kaniadto paralisado ta tungod sa sala. Now, let's go to our scripture. Mark chapter 2 verses 1 to 12. At least nakasabot na ta. Okay? Okay? Okay. Kamsahamnida. Mark chapter 2 verses 1 to 12. Okay. When he entered to Capernaum, listen to this. When he entered to Capernaum, this is the place nga dito uli si Jesus. Again, after some days, it was reported that he was at home. May mga marites o marisol na nagsabi, Jesus is in his house. O dili, ikaw day. Mirasol magkaday. Kamo ba? Inyo manggong gibuli ng marites nga pangalan og Mirasol? Unsa ganito ng Mirasol? Sige, pang solsol. Manipulator. O niya ka ng marites, siging kapag isusig unsay bago, mare, unsay letes. Hala, gisulat o, gisulat. Na. Ang verse nga kung gisulti, wag gisuwat. No? Nguningon na ba kog, sige magpanglibak, wag kay kasabot unsay libak. Hala no? So, when he entered to Capernaum, again after some days, it was reported that he was at home. No? It was reported that Jesus is at home. He's at home. Kinsa ilang gi-report si Jesus. It was preached. The news was circulated. Ang balita gipalapnag that Jesus is in Capernaum. And so, we don't do chismis anymore because si Jesus na yung atong ipamalita. Amen? Parang na ay mga crippled sa gawas, parang na ay mga di magtutuo gawas, parang na ay mga bisiuso sa gawas, parang na ay mga muduol sila sa Ginoo. Siya atong ipamalita. So, we preach Jesus. We share Jesus. And that somebody may know that we have Jesus in this life. Mag-desire sa sila, sarap maging Kristiyano. And then in verse 2, so many people gathered together that there was no more room and not even in a doorway. So punong-punong, baghan kayong tao, gahot, excuse me. Puno kayo. There was no room, even at the doorway, bisan sa entrance. Why? Because Jesus was preached. Jesus is there. Jesus is there. Come on, let's go. Jesus is there. Napuno and there was no room. So we will do the extension at the back. Extension na butas gilid. Extension na butas likod. When we share Jesus, dili tong utang sa imuhang, wag yun na siya nibayad ako. 5 na katuig. Ayaw tumoy i-share. Ano po na imong i-share? Ningon bitaw ang Bible kung
magpahulam ka, ang Bible, kung panalanginin ka, magpahulam ka, ano sa tingin ko? Nadili na ka maghuna-huna gani og bayad. Wa po ko nagpasabot ayaw pamayad mo, ha? Guol si titata anaron. Magguol si Insi. Magguol na si Isbilin. Wala. Bantay ka mo, silutan niyo mo sa Ginoo, di mo, bahala niyo mo. Okay, so many people gather that there was no room, there was no space, wala na tanan. And even the doorway, the gate outside, so many people, excuse me, where's Jesus? Sama Ginoo. And listen to this. Ingon siya. And he was speaking the message to them. So there's no room for the people gathered together. And Jesus preached. Karon daghan pa kayong room. Suod mo diri. Digod pa sudlon. Digod mong sud. Kabalo mo mga igsoon, ang pinakakapoy nga trabaho sa Aseret, kanang palingkuron sa atubangan ang mga nangabot. Adto ta. Anira ko magsabakan ay pa. Tagtulo. Sa atubangan bakante. Pero og adto tas amelioration, mga ayuda, gusto gyud tag natas tubangan. Mamakak pa. Gadali ko kay na ako'y papang 50-50. Ako yun na ha. Pero sa church, lisuda ginang pasudlon. And unsay sunod nga nahitabo in verse 3. Muna ang pinaka-amazing. Then they came to him bringing a paralytic. Unya dihay nagdala ngadto kaniya og paralisadong tao. Carried by 4 men. So imagine na lang gibutang siya sa usa ka stretchers, giyayungan siya nya gidala. And then unsay naka-amazing ani, remember that there's no place at all. Well, no, kanang puno na, wala na yung room, wala na yung space. And naulahi pag yun ning 4 men carrying a paralytic person. So, ato na ning imagine nun. There's no room, there's no space, there is a suod. And outside, puno na pod. So, tuwa dito gayayong gapadong dire. And Jesus is here. Okay? Unsay sunod din lang gibuhat. Since they were not able to bring him to Jesus, tungod kay di man gyud nila kayang madala diha atubangan sa Ginoo because of the crowd, tungod kay ang mga tao gahuot, they removed the roof above where he was. Roger, bro, Bilar, pagkuhagdanan ito ba? Pagkuhagdanan, pisi. No, I can imagine ang usa nilang amigo gadagan, they get roof and then ladder and then butang na dito sa wall and then tunol. Kanang kabalo ka nga wanay paagi. Pero ang imong pagtuo kay dili man paralisado. You know what? Ang problema ani nga tawo, nasa duha ka problema. Paralyzed siya spiritually and paralyzed siya physically. The third problem is, 4 friends, dili nila kayang dadon dito sa sulod, kay punsisok na, puno na, so paralyzed po sila. But kay ang ilang nga faith nga si Jesus gamhanan dili man paralyzed, we must do something. Come on, mag-isip ka. Mag-isip ka, paguna-una ba? Come on. So may idea na to ni. Ting! Okay. Ha! Pagwag ladder dito, pagwag hagdanan. Pisi. And then they start, nagsaka sila dito, and then, paminaw nila. There is Jesus! Jesus is here! Bara. Martilyo.
Kung tinuod kang nahigugmas imong hagala, you must do something. Mga anak ko nahigugma mo sa inyong ginikanan, do something. Nagka-paralyze na sila panarbaho, nagka-cripple na sila, kabakul-bakul na sila paningkamot para sa pamilya, kamo wa mo'y gitabang, wa mo'y gibuhat. Let's do something. Giukab nila. Usay pag yun mga igsoon at mga gininganan, kabuktot-buktot na, kitang mga anak, magpabala pag yun. Magpapasan in tawon. Nya kapila naman taning maminagwaling ng ane. Nya maragi hapon ta. Lami gud siguro nang sigihon ragpasan no? Di ka ganahang mo pasan, di ka ganahang ikaw na imo hato dito nila. And this is what happened. In verse 4, since they were not able to bring him to Jesus because of the crowd, they removed the roof above where he was. Ila itong ipaminaw, no? Tanaw this because, mga igsoon, come to me, all of you who are weary. Jesus is here? Ukab na ni. Grabe na lang. They do something for their friends. For their friend. Kita. May bawaan nimong paralyze ka kay imo rang kaugalingon kanunay nimong iserve o di ka makaserve sa uban. No? Imo rang kaugalingon iserve nimo. I mean, imong alagaran imong kaugalingon. You keep on serving yourself and not serving other. That's the sign that you are paralyzed spiritually. Nasabtan na to na? Okay, so in verse 4, tanawa. And verse 5. Ano? And when they had broken through, so naguba na nila ang atop, they lowered the stretcher on which the paralytic was lying. So ilan ang hinahinag naog? Hinahinag naog. Atubangan gud mismo. And imagine, Jesus nagwali. Brothers! And then suddenly, gapangatak ng abog. Samani. Kisa mali. Niundang si Jesus og sulti. Kay naay paralytic person nga gilower pinaagi sa pisi. Sa upat ka friend. And the ara. So, ingos Jesus, verse 5. Seeing their faith. Seeing their faith. Not seeing their bank account, but seeing their faith. Not seeing their pocket, their money, their bag, but seeing their faith. Ingon si Lord, sa nakita sa Diyos ang ilang pagtuo. Wala, nagingon ang Biblia, sa nakita ni Lord nga daghan sa kwarta. Sa nakita ni Lord nga but seeing their faith. The Bible does not say seeing their makeup, their boysen, their triton, their Mongol to, but seeing their faith. Not seeing their clothes, nor gold jewelries, not seeing their necklace, but seeing their faith. Ingon si Lord, nakita niya ang pagtuo. Wala niya nakita ang ilang itsura. Wala nakita ang ilang mga suot. Wala nakita ang mga gold nga ilang ipang suot. Wala. But seeing their faith. Pag si Lord ba mong tanaw, aning nga simbahan na rin nga Domingo, nadungaw siya sa mga kasing-kasing, makakita ba siya pagtuo o ang iyang makita, puro arte. Puro mga, pinachar-char. Ay, nako. So, Jesus told the paralytic because Jesus saw the faith of his friends. And you know, friends, outside, there are paralytics, uncountable paralytic people outside. The unbeliever, the drunkenness, those evildoers, they are paralyzed physically and spiritually. That is why they don't come to church because their faith is paralyzed.
And we are the friend. Nga, kita mo'y aswat nila. And notice this. This paralyzed cannot carry himself. And if his 4 friends are paralyzed too, then they are not able to bring to Jesus. Bring him to Jesus. Kung bakol ka, imong dadon bakol kaya nimo? Kung libakira ka, ang mga friend ni mos gawas libakira, madala nimo sila? Kung palahubog ka, ang palahubog sa gawas, imong dadon sa church, makaya nimo? You cannot carry a paralyzed person and bring him to Jesus if you are paralyzed also. And these people are living in sin. Now you are a Christian, you are a good friend, but you are also living in the same sin nga naa nila. How can you bring them here? Munang kinanglan nato ning sabton. Kinaisugan naman ni pastor mo wale. Kanunay mo kog igo. Kung libakira, madala nimo kung libakira po ka? Kung palahubog, madala nimo kung palahubog po ka? Kung sila nagapos sa mga sugal, do you think Kristohanon kang naapo kay mga sugal-sugal diha? Madala nimo sila? Think 10 times. Una-una ako nag-ayaw sa makapulo mga igsoon nga higayon. Unsa man gyud nako ni sila pagdala? Imo palang binuhatan nagbabag na. Plus imong kinaiya samot. And how can we bring these people before God when we are also paralyzed with our own sin? And ang kada usa nato natay paboritong sala. Walay mangangkon pero naagyo na. Okay, kaysa man diri mga hakog isang kamot, murag wa gyud mga isa na. Okay, mga selfish. Isang kamot. Raise your hand, selfish. Wa jud. Raise your hands, mga palahubog. Gamay na lang. Gamay na lang. O katong mga managatago, panihag panigarilyo, wala, isang kamot. Wag yun, no? Katong mo abay-abay pa. Pila mo na i-target, ano ba? 20 ako, abay. Sige! Sige! Nya magreklamo kas kahimtang ni mos kinabuhi. Sige, sukol sa Ginoo, sukol gyud. Gisulti na sa Bible unsay paagi nganong naikadaogan ng panalangin. Pero ang imong binuhatan mo sukol gyud ka, ginagmay ra ni pero sukol gyud. How can you bring this paralyzed person in front of God when you are paralyzed by your own sin? Muni ang kuyaw sa mga Kristohanon, mga igsoon. And there are some religious, mga Pariseo, mga komentarista, mga sana sila. Verse 6. Si Lord, tungod siyang pakakita sa pagtuo, sa verse 5, ingon siya, Son, your sins are forgiven. Ito yung lahat ng mga kasalanan mo, parang, no? And then forgiveness is like, hinlo na ka. Son, you are forgiven. Because I see the faith of your friends. Kaya ni Lord na patawarin yung mga mahal natin sa buhay nga wala pa dinhi. Kung makitaan lang unta ni Lord nga ikaw ug ako na ay pagtuo. Hello? Na kay daghang problemas kinabuhi, duol sa Dios mo na kay gayon ang iampo. Pero wala di magipakita imong pagtuo, ang imong gipakita imong problema. And you know what? Kung magpaluya-luya ka, paminaw og ayo ha. Kung na kay problema magpaluya-luya pagyud ka, halos ang tanan mo sunod nimo. Ang panahon, ang mga panghitabo, mo against na noon nimo tanan. Because our fear is the declaration of our negativity. Negativity. But our faith is the declaration
of our trust in the Lord. That is why bisag natas problema, karon ka. Ikaw sa tanasa, kay labdanon ka sa kong panalangin, karong gabi hilag, but iyaw-iyaw yun ako nisdunggan sa Ginoo ba? Lord, kining problema, Lord, siyam na ni kabulan ka ko'y kuyog na ako. Kadaghan ako na ning gipalayas, Lord, di mo layas, Lord. So son, your sins are forgiven. Kabantay kang bisag ipasaylo na ka na Lord, ikaw, huktan na or gapos imong kaugalingong makasasala. And in fact, nahadlok ta. Nga mubalik si Lord, unya mataymingan, di ko luwas. Niyon sa man ang Bible. You are saved. O sa may yung gibuhat? Wala. Nagbuhat kag maayo? Wala. Nagbuhat tautan? Wala. You are saved. Bisan pagwa kay gibuhat, giluwas ka tungod ni Kristo, dili sa imong buhat. Okay? Ingon ang 6, but some of the scribes, smart, mga maalamon, mga bersikulo, ingon pa to, balitok-balitok. Bersikulo, balitok-balitok. Ito no? But some of the scribes, mga writers, mga manunulat sa balaod, were sitting there, thinking to themselves. So, nang lingkod sila dito, saan ni tawana, oy? Nagpasipala siya sa Diyos. Nga nung mo pasaylo man siya sala. Nga ang Diyos ramay mo pasaylo sala. Nagpasipala ni siya sa Diyos. Wala man sila kabalong si Kristo Diyos. They don't know that Jesus is God. He's fully God and fully human. He is blaspheming. So, right away, verse 7 sa ta, why does he speak like this? He blaspheming, who can forgive sins but God alone? Muna ilang una. In verse 8, right away, Jesus understood in his spirit that they were reasoning like this within themselves. Nahibaw-an ni Jesus nga sila nagyaw-yaw, nagbagulbol. Bisag wala na dunggan, nahibaw-an sa Ginoo. Kitabag na tayo mga yaw-yaw, na tayo mga complain, nahibaw-an na sa Ginoo. Okay? And said, ingon si Lord, to them, and said to them, why are you reasoning these things in your heart? Nganong po mong nag-uol? Pag ingon akong gipasaylo na mo sala. Nganong giyaw-yaw man mo? Nganong gabagulbol man mo? Which is easier? Asa may masayon? To say to the paralytic, your sins are forgiven? Ang pag-ingon ba ngadto sa bakol, imong sala gipasaylo na? Or sa pag-ingon, tindog, get up, pick up your stretchers, and walk. Asa may masayon? Ang pag-ingon, gipasaylo na imong sala? Or ang pag-ingon, tindog, punita imong hidaan, and pauli. Verse 10, but so you may know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins. Dari mo na ko tanang? That you may know, so that you may know, or masayod mo, that the Son of Man has this authority to forgive sin. He said, he told the paralytic, mga paralyzed, ingong amen. Mga paralyzed, ingong amen. I tell you, get up. Sige kag kahadlok, kabalaka, come on, get up. Tagtangan ang imong kahadlok, tantangan ang imong kabalaka, istugyan sa tanan, Ginoo, get up. Kabalo ka, natay mga stretchers nga atong higdaan. Get up from that stretchers. And kabalo mo unsa na nga stretchers? Worries, troubles, problem, financially, physically, in health, mentally, spiritually. Come on, get up from that old sinful nature nga naa sa imo. Get up. Hawa na ka diha. From fear, get up to faith. Unsa man ang English sa pagdumot? Hatred. Come on, get up from that hatred and get up to love. Wow, ninduta, no? Get up. From that negativity, get up to positivity. Faith, positive mind. Get up.
and go home. Wow, we know. Our home is in heaven. Our home is in heaven. Bangon na tagi kas pagpakasala. Makiglakaw na ta samtang mo pauli ta sa atong Pinoy-anan nga mao ang langit. Verse 12, immediately. This is kining immediate response to the word of God. This paralytic person is not a kind of person that hearing and hearing and hearing and hearing and hearing and not doing something. Dili siya tao nga sige paminaw og wali pero walay na usab. But just one word of the Lord Jesus Christ. Just one word nga gi-preach. Get up. Pick up your mat. Mat ba na tawag ana? And go home. Usara. And then naa siya gitawag og immediate response. Kasabot mo kung saan ang immediate? When you switch on the light, that's immediate. Okay? Kanang lightning. Immediate. Dali kayong naabot. And the paralytic faith responds immediately to the word he heard from Jesus. Because he was forgiven. Because he was forgiven. Because he was forgiven. Bisag unsay imong gibuhat karon kung napasaylo ka ni Lord kay mo response dayon ka sa iyang mga pulong kinanindutan, kinagrabihan. Pick up the stretchers and what? And went out in front of everyone. Sabatanan in front of everyone. Kusga ko no, in front of everyone. Yung old self niya andun nakahiga. His old self gaya nga naghigda. And that's old self. His new self is carrying. If anyone who is in Christ, in the sight of everyone, in front of everyone, he is in Christ. The old creation that was paralytic has gone. And the new, unsa may bag-o, nagmat, naglakaw in front of everyone. Ang problema kay magbinuotan man tagatubangag pastor or kauban sa church, no? Pero in front of everyone nga unbeliever, paralisado gyapon ta. The worst thing that happened to Christian is when we hear and hear and hear and hear and hearing the word of God, but nothing happened, nothing changed. And we keep on carrying our old self. Nagpasan lang gihapon ta. 2 Corinthians 5:17, yung sa to, if anyone who is in Christ, he was with friend in his old self. But now he is in Christ. Where's the old friend? Tuara dito. And now he is in Christ, in front of Christ. So, look at his life. Tanawa yang kinabuhi with his old friend, paralyzed. But now, he is in Christ. He is in new creation. And his new being was seen in front of everyone. Ang iyahang kabag-uhan nakita sa tanan. Kung palahubog ka, giyayungan ka, gidala ka sa Kristohanong pagtudlo. And then inighuman ni mo diri matudloan sa pulong sa Dios, imong i-aplikar pag abot gawas. Wa na ka anang mga butanga. Because you are a new creation. Sultian mo nako, bisan ang magwali diri sa atubangan, pinadakog tingog, pinapahiluna. Mayong gabi na itong tanan. Hallelujah. May buntag mayong Diyos. Amen. Gikinahanglan nga mamina. Or tiguang na ba ang magwali? Kinahanglan na kitang tanan. Mamati sa... Or pinalumoy nga pagsulti, pinabata nga pagsulti, pinakabalo
kampana nga pagsulti. Ang Ginoo mana. Or pinaisog pariyane. Kundi yung ka magbagodoy, you will look at yourself. Living in an old life. Being paralyzed with your own sin. Walay matabang si pastor nimo. Bisa kung saan yung pastor, yampo ko, pastor, ilian ko, pastor, sagpa ako. In Jesus name nimo, pakapinigsuntok, pastor. Walay matabang si pastor nimo. Because na ay wali, maumaning kitabang sa imo ha. And you must have an attitude to respond immediately to the word you heard. Like the paralytic woman. Get up, walk. Let's go. Lakaw ka dito. Bisan pag kisa pa yung mga sikat nga naa karong mga dili sikat. Kana mga banggiitan kayong mambanhaway og patay mo paandar og airplane nga walay makina. Kana nga mga pastor may mong patawagon, pastor ampo ko. Kung naa kay paralyzed nga. And by the way, ako lang mong tambagan mga batanon. I'm not judging you, but tinuod, may punto si Reverend Beck. Why? Mudong mga pagdayeg para sa Ginoo. Nagsimba ba dito ang kasigir man mo live picture ang gasimbas likod mo kalit og undang og simba kay na ay ga picture na ga selfie. And then napatong kuyog patong pinahalas-halas no kabantay mo ana nga iniglami na ang simba gunita na dag abaga magdagandagan magkuyog-kuyog di ba mo na backslide ang Kuya Roger sa Clarin sapod daw. Nga naman galami, nagsimba, focus na diya sa Ginoo, lami na kayo ang feeling, mga pagdaig sa Diyos. Eh, ito na, gahalas-halas dito. Ingon na ana. Tiktuyok, sensor na itong leader. Dahil pakalit og selfie, video-video. Inighuman sa simba, pangitaon dayon ang sikat. That is why, naay pangutana, kinsa di ay tag-iya sa song? Ang banda? Kinsa di ay sentro sa event? So, hopefully, natural nang pa-picture ta. Okay, pero nang grabe nang hinobra na pod. Ayaw kayo magpasulabi, ana ha. Kaya it's a sign of immaturity pabaya. Kanang si Jesus, you know, Lucifer went, dool siya dito dool sa Diyos, sa trono. And he looked at himself like, pareho lagi mi. Ingana imong feeling, makatupad artista, feeling nimo sikat na po ka. That's a sign of immaturity. And the Bible says, bisan basahon nimong Proverbs, ang taong buang-buang, diha sa tigom kung maghilom siya, masaypang siya ay pinakamaalamon. Di ba? Hello? Wala na. And hopefully, wala ko kabalo o unsa poron, but karon nga generation ingana na gyud. Because supposedly human ana like what happened to Ignite Negros, like mga kanang Alert Cebu, sa pa ng mga daghang mga ingana nga mga gathering nga dinagko kayo sa unang panahon. I-announce nila nga walay using any cellphone, walay magamit og cellphone. We have our professional photographer and ato na sila. But pa cellphone na, ga-live na tanan, ingana na tanan. Ga-live na tanan. No? Pwede raman pod og katong ilang live mo atong i-share. But again, wala ka na ko personal ana. Kuan lang buta, kanang dili ra ta mahimong fanatic, o sana fanatic ba tawag ana. But ang gusto ni Lord nga ang ima ra jong center, ang sentro nimo si Lord kanunay. Nakasinabot ba ta ana? Amen. Uy, na Planet Shakers, let's go. Na local nga banda. Sila ra man na kailang taan niya. So klaro kayong ang tawo may mutoyo dili ang pagsimba. Am I right? Nakasinabot ta. Okay, so paminaw ta dire. So as a result, listen to this. When you get up from your old life and start practicing living what the Bible says, everyone would notice, na bag-o lagi ni siya. And then kalma na kang manulti.
No? Di ra bagyog ka, mahilon na. Sige, halok-halok sa bana, I love you, I love you, I love you. Pag mag-away, tanan, sang pitol, animal ka, pisti kang yawa, tanan! Dali ra kayong muhigda og balik sa old self. And so, if this unbeliever outside, co-workers nimo sa office, school, everywhere, and your friends, bisan imong pagka-basketball, pag itsa nimo, wala sa piste. Kanang bago pa ang Christian, kisa nakasulay din bago pa ang Christian. Inigduwa ni mong bula, pag itsa nimo, waka shot. Unya, pag ingon nimo, yaw, pero kay nahinumdum kang imo mga kauban mga Christian. Yawas. Nga na lang. If anyone who is in Christ, he is a new creation. Nay nangato og malayo sa gadula sa basketball. And kapustahan na gud sila kay dili gud sila kadula. Now ako ra mong remindan nga in case og makahibalag mo dito og boxing kay kining dula fisikalan man jud na. And then mamauli na mo, sakay mo sa kinan, one way, disciple church. Okay, no? And then kadumot na. Kadumot na ba? Pagka Sunday nanguha og simba, nanguha sa mga manimbahay, mao man gyud ne batuon nato ni bay, nadiha na ta. Munang careful tawon mo, ay. So kapustahan na sila, pagkahuman ilang dula, ilang giuli lang pusta. Ilang giuli. Oh, okay. At least lingaw me. Layas na sila. No? Nga naman, pero kung old self pa to na to, biklo na ganita, siguradong, yaya, mag-iuli tong daog. Manong giuli, manin mo, Kuya Roger. Haya, mag-iuli tong Kuya Gaspar, di ba ito ipalit og bahal, tangag Pepsi da yung tanaw probinsyano og. Munang tanaw ta dire. So, the result of being new in Christ, being a true believers in this church, in this barangay, Lord, the result is what? They were all astounded. Si Roger. Mao. Juroy, basig pabag-ubag or na. Nga humagsimba, ito na po. Ingalaw na sila. Matinga sila. So let us always kanang set ourselves as good example, being the light. Ha? Matthew 5, 13, 14, and 15. Walay magdagkot og sugang taguan, but ipakita niya. Because we are the light. We are the light. And gave glory to God. Gusto ni mong makristiyan sila, maudayig sila sa Ginoo, malagad sila sa Ginoo, ipakita nga di nakaparalyze, aron sila mangandoing makahingawas po sila sa ilang pagkaparalyze, sa sugal, sa bisyo, sa tanang matang pagpakasala. And that they will glorify God. Kahoy, glorify nila ba? Saying, we have never seen anything like this. Grabe po niyang kabaguhan. Pag kita kasuway, kita gingan eh. Grabe ko niya siya kabaguhan. Pag kita katry, gingan ka kita. Grabe dyan yung tawahan na. Okay? So sin is what paralyzes us Christian. Now, this is your choice. Before we will go and pray, before we will pray and go, I want you to, gusto na ko nga imong pamalandungan nig ayo. Kung tuan nakas langit, maglingi-lingi ka, makitaan nimo ang imong anak, ang bana. But sa nadugay nimong pangita, wa gyud ka kakita sa usa nimong membros pamilya. E di nangutahan na ka, Lord, asa mag-akong kamanghuran, kamagulangan? Asa mag-akong bana? Ingnon ka ni Lord, wala siya direto as impierno. And then, Lord, why? Kasi sa langit na may katapusang luha. Before niya i-wipe out ang atong luha.
Mungutana ka, muhila ka, Lord, gano man nga to sa dito. Tubagon ka ni Lord. Paralisado siya sa kalibutan. Paralyzed siya spiritually. Kaya wala siya gugma na ko, wala siya pulong. And physically paralyzed siya. And imposible kayong paralisado makaadto sa Capernaum by himself alone. He needs friend. Kinahanglan siya mama nga Kristyan, kinahanglan siya igsoon nga Kristyan, kinahanglan siya papa nga Kristyan, kinahanglan siya amigo nga Kristyan, pero walay good Kristyan nga nigunit niya o nidala kaniya. In fact, kining mga Kristohanon pagyod nagpakita pagyod kapandulan, mo hinungdang wala siya. Before ka mo pauli panamini og ayo, tingali naa kay membros pamilya nga paralisado di makaduol sa Ginoo. Og hang hinungdan nga na-paralyze siya, ikaw rapod. And you cannot bring him at Jesus' feet. Why? Because ikaw also paralyzed ang imong pagtuo. Kabalo mo, every time nga mag-prayer may mga papa, 3, 4, 5, always good na akong gi-challenge ang ilang pagtuo nga. Salamat gani amo ang atong pag-ampo makakita ta ni in the future. Makita na to ni. Paralyzed na gani sila, ikaw pod tapulan pa kang moare. Kay pa paralyzed po kag imo dito. Kinsa na malay mo agak sa tong mga minahal diha sa Ginoo. And hopefully today we will all kanang muhawa ta diri. Mauli ta sa itong mga panimalay. That physically, you know what? Wala man niingon si Lord nga, naayo na ka, uli na. But He said, you are forgiven. He didn't say, you are healed, go home. But He said, you are forgiven. Yung mga sakit-sakit na to, diha, listen to the word of the Lord, you are forgiven. Para saan? Para asa ayuho ni Lord ang imong panglawas. Pero imong kalag, imong espiritu maambak sa impierno kay paralyzed sa imong kinaiyak batasan nga dili gyud nimo buhian. Mauni ang pangutana nga atong dadon sa atong pagpamauli karon. Because we keep on hearing and hearing and hearing and hearing the word of God. But nothing changed in our spiritual life. The same yesterday. Unsa ta kaniadto? Same. We are paralyzed spiritually. Now, you are forgiven. Ayun, nagbalik dagigda, pagbag-o na. Pagbag-o na. Natraya na nimo tanan, wa kay nahimo, pagbag-o na. And si Lord na anay mahimo. Friends can do nothing. Even the doctors and all, wala sila nahimo. But what they did is to brought their friend to Jesus. Wala tayong mahimo sa to isig katawo. Di nato sila kayahon. Ang ato lang, madala nato sila diha sa Ginoo because naa sa Ginoo ang pabor, naa sa Ginoo ang panalangin. Hopefully ang word ni Lord nasabtan o klaro kaayo this morning. Let's all stand. Manindog tang tanan mga igsoon. Atong awito ng awit, katong giingon diha, milagroso ka nga Dios. Unsa ganito sugod ana? Milagroso ka nga Dios. Sa mga kamot sa Ginoo itugyan nato. Listen to this. Di lagi na nimo kaya. Kanang imong kalisod, your struggle now, your hardship now, you cannot do it. And that is why, like 4 friends of this paralyzed, ilang gidala sa Ginoo. Dada na sa Diyos. Imong anak, dada sa Diyos. Imong banang badlungon, dada sa Diyos. Imong asawang badlungon, dada sa Diyos. Imong mga anak badlungon, dada sa Diyos. Ang imong kumare, ang imong kumpare, ang imong binaji, ang imong ugangan, ang imong dada sa Diyos. Bring them to Jesus in prayer.
You cannot change them because you yourself cannot change who you are. Muusob na noon ka sa uban. But sa Lord, walay imposible. The four friends saying, Lord, sa imong mga kamot, itugyan ako, Ginoo. Hallelujah, dalago ng Diyos. Please, open sa atong simbahon ng Diyos. Complete trust ang need nato. Simbahon nato ang Diyos, mga igsoon, itugyan nato. Hallelujah. Let's pray. Father, thank you so much, Lord, that today you open our hearts and mind. Madili nami mosalig sa among kaugalingon. We are all paralyzed. Nations are paralyzed. Companies, businesses, churches, families, government, and even the individual, we're all paralyzed because of our sins. Now in your hand, sa imong